41 anyos nga lalaki kinsa bag-ong gawas lang sa prisuhan sa milabayng tuig. Balik prisuhan na sab, human nga mapalitan og ilegal nga droga sa bypass operation sa kapulisan. Shabu nga mobalor sa kapin 13 million pesos nasakmit gikan sa sospek. Atong ibalik si Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa City Drug Enforcement Unit sa Cagayan de Oro City Police Office, paspas nilang gironda ang gipuy ang balay sa ilang target sa Purok 4 Barangay Gusa ning syudad. Ang operasyon gilusad pasado alas 3 sa kadlawon adlong Sabado kung asa giila ang sospek nga usa ka 41 anyos nga lalaki. Human mapusasan ang sospek, gilayong gisuta sa otoridad ang ekobag nga ana sa iyang posisyon. Dito may balandra ang sobra 2,000 grams sa shabu nga nakaripak na. Matod sa protein, taod-taod na nila gipanid-an ang lihok sa sospek kinsa nahibal-ang bag-o lang nakagawa sa prisuhan sa milabayng tuig. Apan mi balik gihapon sa mong illegal nga binuhatan. Positibo kining napalitan og sachet sa sabu, bugti sa 10,000 pesos marked money ug ang nakumpiskang kapin 13.6 million pesos nga kantidad sa sabu nga nakaripak. Wala po itong trabaho. He was just released last year, no, from prison sa kanyang previous record o sa kanyang previous case na involvement din sa pagbebenta ng illegal drugs. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang payag sa sospek. Apan daan na kini miangkon sa kapulisan nga gatulak yun siya og illegal nga droga. Actually, yung mga kahit sino po yung mga kakilala niya, yung mga neighbors po niya or mga iba pong mga individual na nagbebenta rin, no, ng illegal, parang nagre-retail talaga ng illegal drugs. Oo, yung mga paroknyan niya. Gani, miangkon sab kini nga sagad sa droga nga iyang makuha nagikan sa probinsya sa Lanao del Sur. But that is subject for validation. Alam po naman natin na lahat po ng yung iba na mga sinasabi is just to para lang po na ano yung investigation po natin, no? Mataliwas po yung investigation natin. Kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa sospek. Dako sabang pagpasalamat sa kapulisan nga napugnan ang pagkatag sa bulto sa ilegal nga droga sa rehiyon. Labi pa nga gilaraw kining iapod karong holiday season. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.